Welcome again mga kaigsuunan sa ato nga pagtuon mahitungod sa atong matag usa ka panimalay. Ikaduha na kini nga bahin on biblical foundations, and it's about our home. Ang tinguha nato nining maong series sa mensahe nga mapalig-on nato atong panimalay. Kay karon sa gidak-on sa pagbugno gikan sa kaaway si Satanas, nga ang iyang handom mao ang gubaon ang panimalay, nilibo, minilyon actually, ka mga bana, mga asawa, apil na ang dagan usab nga mga anak ang naa sa front line nga mamahimong biktima. Apan mahimo kini nga mga mananaog kung masayod kita sa pag-apply sa balaang kasulatan. Niadtong milabay nga Miyerkules ang atong nakatunan gisugod gyud nato sa pagpundar sa Dios sa pagkamanagtiayon unya mahimong pamilya. Busa karong gabi ang atong pagahisgutan ang papel sa bana aron nga makatabang og iyang mapalig-on ang iyang kaugalingong panimalay. Please do not forget that when we speak about the members of the family, it will consist of the father or the husband, the mother or the wife, and then the children, whether a son or a daughter or sons and daughters. Mao na ang kumpleto nga pamilya. Mga kaigsunan, nindot kaini nga ang usas ministry nato maoy magpalig-on sa atong kaugalingong panimalay. Kay successful man ka sa imo nga karir, sa imong negosyo o sa imo nga propesyon pananglitan, pero kung ang imong panimalay magunubsab ug maguba, duna gyapon nay epekto sa gitawag natong kalampusan nimo diha sa imong negosyo o kaha sa imong trabaho. Muna nga ang pamilya ayaw gyud kini pagpasagde. Karon maghisgot ta sa papel sa kabana. Awhagon nako ang kada amahan sa panimalay nga mahimong personally attentive niini. O mismo sab ang mga asawa kay ang inyong suporta apil ng mga anak, ang inyong pagtuboy di lang sa posisyon apan sa pagkaamahan gyud sa kamatuoran. Mao nay makatabang nga mahimo sad sa pangulo sa inyong panimalay ang iyang mga kabilinggan. Dagko ra ba gyud ning kabilinggan. So turn your Bibles in the book of Ephesians chapter 5 og magsugod ko sa pagbasa sa verse 25. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it. Ang maong mga pulong, mga amahan nga nagapaminaw karon, dili lalim nga sugo gikan sa Ginoo. It is not only loving your wife apan sa pagmahal, sa sugo nga pagmahal sa masig ka asawa, ngadto sa masig ka asawa, sama kini sa paghigugma ni Ginoong Hesus ngadto sa iglesia or sa church. Nadako gyud ni kaayo nga tahas mga kaigsuonan. Apan posible ni. Dili ni ingon nga di nako mamahimo. You can do it because when the word of God tells about it, when we are commanded to do it, nahimo na kining daan ni Jesucristo ug buot niyang ipasunod sa ato sa tabang sa balaang espiritu. Colossians chapter 3 verse 19. Husbands, love your wives and be not bitter against them. Mao ni ang gipa klaro. Sa paghigugma sa bana ngadto sa asawa, sama sa paghigugma nga gipakita ni Ginoong Jesucristo sa church, sa iglesia. O hibaw-an nato, the church is the assembly of called out ones. Dili ta angay higugmaon apan si Ginoong Jesucristo mipaila sa iyang gugma nga ninato. Ingon na pod ang bana, dunay mga panahon in extreme times and in unordinary times nga moingon ta nga
kalisod sa ingon niini, kalisod sa tahas nga gihatag sa ako, posible gihapon nga mamahimo kana. Munang gidugangan ni Apostol Pablo ang pagsulat niya ngadto sa taga-Episo, pinaagi sa iya pod nga gisulat sa mga taga-Kolose. Og ang sulti dinhi sa pagigugma sa masigka asawa, dili mahimo nga kanang inubanan sa pagka-pinugos. Dili ingon nga ga-complain o ga-reklamo apan kinasing-kasing nga paghimuon. Be not bitter with them. Karon ni ay mas nindot para gyud atong makita pa. Kay dako maning tahas dinhi man ni nagsugod. Atong i-apply ang gisulat ni Apostol Pedro. 1 Peter chapter 3 verse 7. Likewise, ye husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife, as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered. Mas klaro na dire mga kaigsunan. Ang pagmahal nga ipakita sa bana ngadto sa asawa, mauni nga makigunong, di lang ni ingon nga makigpuyo ha, dwell with them, makigunong nga na nila, inubanan sa kahibalo. Hibaw ba ta? Hibaw ba ikaw, Brad? Nga lain ang perspective, lain ang pagkahulma, pagkahimo sa utok sa usa ka babae kumparar sa usa ka lalaki. Adunay kalainan. Sayron nato na, dwell with them with knowledge. Unya, ang gidugang pa nga gisulti, giving honor unto the wife, ang pagpasidungog. Sa mga maulawan ta, kung ang hisgutan o ang ipakatag nga istorya sa asawa, ang kadautan o kasaypanan sa embana, mausad na. Kung ang atong iistorya usab, mao ang kasaypanan sa masigka bana, ngadto sa tao nga way kalabutan sa pagtabang o kaha sa paghatag og solusyon sa maong suliran, ikauaw og ikadaot mao gihapon ang mamahimong resulta. Mao na nga give honor to them. Gihisgutan sab dinhi ang mga pong nga ingon weaker vessel. Ginaila nga ang asawa weaker vessel. Ang kahulugan niini, kung sa uban ang ilang pagtuo mas mahuyang, dili lang diha kutob mga kaigsuunan. Sa kusog, daghan bitaw mga lalaki mas kusgan kaysa babae. Pero dunay mga babae nga mas kusgan ngadto sa lalaki. Dili ni ingon kadtong mga mahuyang nga lalaki lang. Pero doon na may mga babae mas kusgan. Ang ginasulti din nga weaker vessel, para nga mas masabtan sab nato, kay dili man lang ni physical strength, it means delicate. Madali nga masaktan, madali nga mahimong emotional, weaker vessel. It means delicate. It means need tender care. Kinahanglan nga ampingan ug maayo. Mao na mga kaigsunan, dwell with them with knowledge. You should know your own wife's weakness or strength and dwell with them with knowledge. Hibaw-an nato ang pagkamanagtiayon ug ang pag-usa sa atong pagtuo. Naghimo kanato nga sumusunod sa mga grasya, mga panulundon gikan sa Ginoo. Apan kung di masayod ang usa ka bana nga muunong sa iyang asawa, timan ininyo ang sulti sa the same nga verse. Ang inyuhang mga pag-ampo pwedeng mababagan. So, if you dwell with them with knowledge, if you give them honor, if you treat them as the weaker vessel, then your prayers will not be hindered. Pero kung masupak kini,
Mao ning hinungdan nga adunay mga pag-ampo ang mga managtiayon nga nababagan ug walay tubag. Again, this is an enormous task. Dako kini nga kabilinggan sa bana. Pero mao ni Brad, ang atong papel ug sa grasya sa atong Ginoo himuon kini nato. Musunod nga kabilinggan, establish a family devotion. Deuteronomy chapter 6, 6 and 7. And these words which I command thee this day shall be in thine heart, and thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up. Mao ni ang mga pahimangno gikan sa balaang kasulatan. Ug ako ipahinumdom, dili kini suhestyon. Kasuguan kini nga ang usa ka amahan mutudlo niini ug di lang tudlo, diligently teach this word to his family. Sa ato pa, naa dinhi ang pagkugi ug pagtudlo. Nay panahon ginabati nato murag dili man ko ganahan kaayo, murag di man ko sa mudo nga maghimo ron og family devotions. Continue with that family devotions anyway. Kay ang pagduha-duha, iya na nga pamaagi sa kaaway. Iya na ni Satanas. Para lang nga dili magpadayon ang inyong kainiton sa inyong pagkinabuhi alang sa atong Ginoo. Nasayod si Satanas nga hain ang bana og asawa ug iyang mga anak, nagtigom, nagtuon sa pulong sa Ginoo, naa sa taliwala nato ang balaang espiritu. Ug di siya gusto ni ana. Ang iyang gusto mao'y pagguba sa atong panimalay. So whether you are in the mood or not, by the grace of God, ipadayon na ay personal nga devotion, kaugalingon kini, ato ni nga atong tun-an ang pulong sa Ginoo, naasad ang kauban sa atong panimalay. That is a responsible father. Ang katapusan, ang amahan, mao ang authority sa iyang panimalay. Ephesians 5:23. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the Savior of the body. Ang gihatag nga tahas kanato sa Dios isip mga amahan, dako man kini, malisud man kini, pero di ni imposible. Gitudlo o giila nga ang amahan mo'y pangulo sa panimalay. In exceptional times nga wala ang amahan, na ang inahan. O wala ang ginikanan, wala na ginikanan sa panimalay, someone, most likely the eldest of the siblings, mao'y mo pangulo nga na sa panimalay, sa panagtigom o pagtuon sa pulong sa Ginoo. Apan nining tanan ang konteksto niini nga moila nga adunay authority sa panimalay, and the father acts and is responsible to be the authority in the affairs of the home. Busa sa maong kamatuoran makita nato nga gitudlo sa Dios nga ang amahan mao gyud ang pangulo sa panimalay, ug unsa man ang matabo sa panimalay, iya nang tulubagon, accountable siya ngadto sa Dios. Pwede nga i-delegate ang authority, pero ang art of delegation mupaila nga angayan nga kadtong imong hatagan, kadtong imong i-delegate, ikaw gihapon mo'y accountable. Tungod kay imo ni nga gihatag, dili man ingon nga gipasa na, dili man ingon nga wa kanay labot, apan ang imo diha gakinahanglan kag mga lain nga makatabang sa imuha. Busa kaganiha pangadaan akong gisulti nga ang tabang sa asawa, ang suporta sa mga anak, dako kini og kahimuan aron ang ulo sa panimalay, ang amahan,
makahimo sa dako niyang kabilinggan. Dili duha ang pangulo sa panimalay. It can be delegated, but the art of delegation calls for someone with whom you can give it because she or he is trusted. Ikaw gihapon ang accountable, ikaw gihapon ang naa sa taas sa ginatawag chain of command, mao na nga wa ni nagpasabot nga kung imong i-delegate ang kanang maong otoridad nga dili na gyud ikaw maoy pangulo. Naa lang kay katimbang sa paghimo niini. But you are still the authority of the affairs of your home in that case. Luke 12:48. But he that knew not and did commit things worthy of stripes shall be beaten with few stripes. For unto whomsoever much is given, of him shall be much required, and to whom men have committed much, of him they will ask the more. Dinhi nga maong verse, ginapaila ang accountability. Ug kita nga amahan nga gitagaag dako nga kabilinggan na atay accountability niini ngadto sa Dios. Ako manginaw tug ako magampo nga maayo ang pagkadumala nato sa affair sa atong matag usa ka panimalay ug makita, makaplagan nga nagiusa, malipayon, nga nagaalagad, nagasimba sa Ginoo. Diha niya na magagikan ang kalinaw nga mulampas sa atawanong pagpanabot. Kini igahatag sa Ginoo kay kalakip niining maong kalinaw, maong pakigdait, maingon man ang pag-uswag ug ang kalipay sa usa ka panimalay. Hinaot pa nga bisan ni aplanta si kaduhang bahin, doon na mga butang ikaw nga ginagamit na mahimong makapalig-on sa imong panimalay nganha sa pagkinabuhi alang sa atong Ginoong Dios. Ang Dios magapanalangin kanaton tanan, to God be the glory and shalom.